Gipadayag Kapitulo 19. Tapos niini nadungog ko ang daw hilabihang kabanha sa dakong panon sa katawhan didto sa langit nga nag-ingon, Dayga ang Dios, ang kaluwasan, ang himaya ug ang gahom iya sa atong Dios. Matuod ug matarong ang iyang mga hukom. Kay gisilutan niya ang nabantog nga daotang babay nga maoy nagduhig sa kalibutan pinaagi sa iyang kaulag. Gisilutan siya sa Dios tungod kay gipatay man niya ang mga sulugoon sa Dios. Misinggit sila pag-usab, Dayga ang Dios, ang aso gikan sa dakong syudad nga nasunog pag-utbo sa walay katapusan. Nang hapa ang 24 ka pangulo ug ang 4 ka buhing binuhat ug misimba sa Dios nga naglingkod sa trono. Miingon sila, Amen, dalaygon ang Dios. Ang bangkete sa kasal sa naping karnero. Unya gikan sa trono may tingog nga nag-ingon, Daygan ninyo ang atong Dios kamong tanan nga mga sulugoon niya ug tanang mga tawo nga mahadlokon sa Dios, inila ug dili inila. Unya nadungog ko ang daw hilabihang kabanha sa daghang tawo ug kagahog sa usa ka dakong busay ug sama sa masipa nga lipak sa dalugdog. Nadungog ko ang ilang pag-ingon, Dayga ang Dios kay naghari ang Ginoo nga labing gamhanan. Maghugyaw ug maglipay kita ug daygon nato ang iyang pagkagamhanan. Kay miabot na ang panahon sa kasal sa nating karnero ug andam na ang iyang pangasaw-unon. Gipasulob siya sa bisting lino nga sulaw ang kaputi ug limpyo. Ang lino mao ang maayong binuhatan sa katawhan sa Dios. Unya miingon ang anghel kanako, isulat kini, bulahan ang gidapit pagtambong sa bangkete sa kasal sa nating karnero. Ug miingon pagayod ang anghel, mao kini ang matuod nga mga pulong sa Dios. Ug mihapa ako sa tiilan niya aron pagsimba kaniya, apan miingon siya kanako, ayaw kini buhata, sulugoon lamang ako sama kanimo ug sa ubang isig ka magtotoo nga nag-amping sa mga kamatuoran nga gipadayag ni Jesus. Maoy simbaha ang Dios, kay ang kamatuoran nga gipadayag ni Jesus maoy nagdasig sa mga propeta. Ang nagkabayo sa puting kabayo. Unya nakita ko nga naabli ang langit ug didto may puting kabayo. Ang nagkabayo niini ginganlag kasaligan ug matuod ug diha sa katarong naghukom siya ug nakigubat. Sama sa siga sa kalayo ang iyang mata ug may daghang korona diha sa iyang ulo. May nahisulat kaniya nga ngalan ug siya lamang ang nakaila niini. Nalukop sa dugo ang iyang biste ug ginganlan siyag ang pulong sa Dios. Nagsunod kaniya ang kasundaluhan sa langit nga nagkabayo sa mga puting kabayo ug nagbistig puti ug limpyong lino. Migula sa iyang baba ang hait nga espada nga gamiton niya pagbuntog sa kanasuran. Maghari siya kanila sa paaging mahigpit gayud ug pug-on niya ang ubas diha sa pug-anan sa kapungot sa Dios nga labing gamhanan. Diha sa biste niya ug sa iyang paa nahisulat ang ngalan, Hari sa mga hari o Ginoo sa mga ginoo. Unya nakita ko ang usa ka anghel nga nagbarog didto sa adlaw. Gisinggitan niya ang tanang kalanggaman nga naglupad sa kahanginan. Ngari kamo ug pagtigom kamo diri alang sa dakong bangkete sa Dios. Kan-an ninyo ang unod sa mga hari, sa mga general, sa mga sundalo, sa mga kabayo ug sa nagkabayo niini, sa tanang tawo, ulipon ug dili ulipon, inila ug dili inila. Unya nakita ko ang mananap
ug ang mga hari sa kalibutan lakip sa ilang kasundaluhan nga nagtigom aron pagpakigubat kaniya nga nagkabayo sa puting kabayo ug sa iyang kasundaluhan. Nadakpan ang mananap ug ang bakakong propeta nga naghimog mga milagro sa atubangan sa mananap. Pinaagi sa maong mga milagro, nalimbungan niya kadtong napatikan sa patik sa mananap ug kadtong misimba sa larawan sa mananap. Ang mananap ug ang bakakong propeta gitambog nga buhi ngadto sa linaw nga kalayo nga nagdilaab nga asupre. Ang ilang kasundaluhan gipamatay pinaagi sa espada nga migula sa baba sa nagkabayo ug gipangaon sa kalanggaman ang ilang unod.